Sa mga miagi na tong episodes, atong nasuta nga ang Sugbo adunahan sa nagkadaiyang lamian nga lokal nga mga produkto. Karon, mag-uban kita sa taliwalang kasagpang bahin sa Sugbo diin mahimugso ang Lamak Multipurpose Cooperative nga naila na karon nga usa sa labing well-established og dako dinhi sa probinsya. Og karon atong sayran kung giunsa sa usa ka kooperatiba pagpangita og panginabuhian pinaagi sa paggatas sa kabaw. Nailang pambansang hayop sa atong nasod, ang kabaw simbolo sab sa atong kakusgan o kakugi mao nga gibansag sab kining Filipino best friend. Ang kabaw makita nato sa atong mga kabukiran nga mutabang gayud sa atong mga mag-uuma, pero nasayod ka ba nga gawa sa pagdaro sa umahan adunay laing kaayuhan nga gihatag ang kabaw? Nahimutang dinhi sa pinamungahan ang Carabao Farm sa Lamak Multipurpose Cooperative. Sa pagkakaroon adunay kapin 70 ka kabaw ang aniad dinhi. Ang milking karabaw di gina siya paduas, no? So manang naagi na siya sa shelter na magbutan jud kag shelter nila. So we can always see that kanang limpyo gid siya. Kaya di mo siya pwede nimo ipalaro kabaw sa pag-aliman nimo. They can produce and give us one Carabao 3 liters in the morning, another 3 liters in the afternoon. So let us say average of 5 to 6 liters a day. So if one farmer aduna siya Carabao, every day naghatag niya og milk. So that is earning mga 300 pesos a day for one Carabao. So it is really a big help sa ato ang farmer. Ang gatas sa kabaw mas daghan og calcium ug protein ikumpara sa gatas sa baka. But wait, there's more. Ang gatas sa kabaw kay mas gamay pud og cholesterol ikumpara sa gatas sa baka. Mao nga makasiguro gyud ka nga kini healthy ug good for the body. Ang Lamak Multipurpose Cooperative nagtuo nga sa dairy kita kay daily. Mao na ang coop nagmugna sab og daghang mga produkto gikan sa gatas sa kabaw, apil na ang pagsagol niini sa pagkaon ug sabon. The farmers will not only produce but they are also trained to become an entrepreneur. Subay sa tumo nga mas mapalambo pa ang dairy industry sa probinsya sa Sugbo, usa sila sa mga napili ni Gobernador Hilario P. Davide III pinaagi sa Provincial Veterinary Office nga makadawat og mga ekipo sa paggatas. Colostrum kaonan to siya niya. Human moro na siya ilutas dayon, no? So mag-extract na ta sa iyang milk. Ina na good that we're able to also to receive no an assistance from the Cebu province no katong milking machine o katong ilahang mga stainless bitaw nga mga can, no? So mas dali siya. Sa pagkakaroon padayon ang Lamak Multipurpose Cooperative sa pag-uswag o padayon kini sa pagdasig sa iyang mga miyembro. Angay yun natong suportahan ang mga produktong lokal sama sa Caramel sa pinamungahan kini si Sa Monte Carlo alang sa Mag-uban Kita.